Mga batang gagko, mga batang gagmay, kung sugoon mos inyong tatay nanay, tabangi sila sa mga buhat sa panimalay. Sa di pa matulog mag-ampo ka, sa adlong Domingo sa musimba, mo amin dayon sa tatay ug nanay, mo amin sa lolo ug lola. Kun mo eskwela, sunda ang itudlo sa maestra. Ikaw magtuon sa mga leksyon, aron mo dangko kang may kaugmaon. Mag-study ka, ang imong mga assignment buhata. Likay ninyo ang pagbarkada, importante ang pag-eskwela. Pinanggagayod sa ginikanan ang mga batang agutan, matinahuron Diyos nung kugihan ang batang buutan. Ayaw ninyong sunda ang batang maldito o maldita. Mga gahit ulo, batang batakon, batang kapulan, walay batasan. Maninguha ka, ang maayong buhat maoy sunda. Ayaw mong apil sa mga gisyo, sa sugal